Ayan ka bang ka? Hello. Hello. Ayan. Oh, grabe ka gwapa mo gani kay with the turtleneck gagayat ka sa imong pagka-kuan Sa highways. Oh, sa Thank highways. you so much. Welcome diri Sir, pasok kay kadra imo ang likuran sa kay ikaw na nga mo ang kuan kadra. Salamat ka ayo palakpakan nato be. Sir Ayan. Ayaw gyud itang kaulaw diri kay kanang kita-kita na gyud itang tag beauty diri. Yes, Ana Jo. Welcome mo dito na sa atong Real Talk na Chika. Kinas ingkasing nga history, walay char-char diri mo kini ang Kuan on One! Okay, karon kauban nato karon ang nagpauso ani kani nga outfit o nagpauso ani nga action. Okay. Sikat kaayo ni siya karon sa social media tungod sa iyahang mga pitik with soft moves. Hoy, grabe jud kay wala jud kay maingon kundi amazing kay ko kay silingan mi sa Mindanao. Siya ang secretary sa DPWH o mas ginatawag nga Department of Public Works and Highways. Walay lain ang proud bistak gikan Lake Cebu, South Cotabato, ang pitik queen, Ayan Mark Kamangka! Pipitik na yan! Uy, ang saya! Kapulo ba ka sa akong season 5 nga promotion nga video? Ikaw ako ang isundo ka tabang anak na ako kay Britney Spears, ka ng Spice Girls, sige ako, pero mga ako. Yung mga soft moves, tapos biglang kumpikan. Uy, the best kaayo ba? Pero kanin bago ta magsugod, akong ganyan pangutana gud sa ako ang mga guest ni akong unsay pinaka-favorite nila nga Bisaya nga word. Pero sa imuha, iba. Gusto na ko mabalaan kung ngano man gyud naging secretary ka sa Department of Public Works and Highways. Kay ikaw gyud nagpuuso sa highways nga mga pantalon, mga sanina, ang sama na, turtleneck. Asking sa inspiration nimo ani nga sanina. Usually, inspiration ko when I'm using for my dress, usually turtleneck and the highways. When I was in my college days, when I see my instructress na they are wearing yung nakatuck-in, yung parang naka-install sa mind ko, parang naka-formal din siya. Parang ang ganda tignan. When I try it, some of my classmates are usually saying, "Uy, ang sexy mo dyan, ang ganda mo." Kaya yung highways ko, pinapataas malalo para mas sexy masyado. So maudi ay ang iyahang inspiration katong pag-ingon sa iyong mga classmates sa una nga gwapa kay kaanang highways nimo idiri-diretso na siya. So ing ana day ang imuhang kuan day. Pero mangutana sa ko asa man gyud ka nagikan Sir Ayan. Kay Sir Ayan, because he is a teacher ha. Sir Ayan, asa ka nagikan, asa ka nagpuyo o asa ka ning dako? Taga Lake Cebu, jud ko. Taga Lake Cebu, South Cotabato, Region 12. Wow! Mabay ko talaga medyo Yes. So, kung sa inyong mga lingwahe dito Usually, we speak our own dialect, Tubali. Kasi for our greetings, like for instance, this afternoon, Hayu Kimal. Okay, it means good afternoon. Ay! Uy, Tiboli is maganda ba ang kuan mga ethnic na mga sayaw sa Tiboli. I love Tiboli. Yes. That's why nag-add to Lake Cebu kay big tourist destination na siya sa Mindanao. And gwapo kay ang Lake Cebu because narito ang Seven Falls. Is that right? We have 7 falls, 3 lakes. Oo. Aside from, if you're going to visit Lake Cebu, you can experience nature, culture, and adventure. Wow! Puro mga tour, no? Yes. How about manicure? Pwede. Hoy, pero naami ka parehas ba taga Mindanao gyud mi ni Sir Ayan ba kay parehas may gipon gahiwalay siya. Antik lang. Sir Ayan, so kanang imo ag yung pinaka-language gyud dito sa ato ang sa Tibuli gyud ka dito. Oo. Usually, ang ginagamit ng mga dialect, yung aming mother tongue, Tubali, and yung Hiligaynon. So ang mother tongue ninyo is Tiboli. Yes. How about the father tongue? Yung father, Hiligaynon. Pwede ka
kanang magsambol kag kanang tibuling nga istorya dira asa ato ang ihay sa lang mga taga Tibulians. Kaya ano ngayon is afternoon. Kaya I'm gonna use our own dialect. Kaya which is, Hayukimo. Kaya meaning, good afternoon. Kaya with pitik. Hayo Kimaw! Alam mo, dahil kong mga classmates sa MSU, Mindanao State University na mga Tibolians, mga Bilaans, Yes. different kinds of tribes. That's why ako na-expose po ko sa ilang inistoryahan. Pero pwede mo punta maghiligay nun kung, Oo. kung kuan man lang ko. Pwede ta magsubong maghiligay nun ta kay kung ano ko kasabot mapug ko gamay. Pwede. Oo. So, kanang igawas na ko ato ang kuan na din siya kung lubot. Adi mo na itong title nato. Ayan. Ang imuha magong kuan imo nakatuka ka sa ang imong title sa imuhang kinabuhi manggod ang topic nato is mga pitik sa kinabuhi ni Pitik Queen. Wow, grabe. Lalom gyud na siya nga istoryahan ha. Ang pitik sa kinabuhi. So, daghan tag mga pitik. Ang pitik manggod it reminds, depende na siya na ipitik nga positive, na po ipitik nga negative. So, kana atong istorya atong isa-isahon ang mga pitik sa imong kinabuhi. Nagdako ka sa kuan pila mo magigsuon? Ano kami? 7. 7. Oo. So kuan ka nang isa-isa gyud ang 7 poles sa imong papagmami. Grabe yung 7 ang 7 poles. O himo na ko nag-7 akong anak. Sa may Lake Siburo maguna gwapo kay na siya. And then kanang ikapila ka magigsuon, pila mo ka boys o pila ka girls? Sa 7 kami, ako ang ikaduha. Okay. Tapos isa ka babae. 4 ka Becky. Oo. Tapos 2 straight na lalaki. So, kung baga sa 7 nga ni siya, 2 ang straight nga lalaki, 4 ang Becky, isa ka babae. All in all, 5 ka babae, ug 2 ka lalaki. Yes. Wow. Ana Jud. So, kani siya, ang ikaduha ka sa magigsuon, na ikatulo, ikaupat, ana, grabe ko din mag-produce si Papa ni mo, no? Oh, grabe Jud. Prideful. Yes. Prideful ko din ang pagka-produce Kaya ang niya. Lexi Jud, lamig. Oh, nakabrusag 7. So, ang happy memories nimo kauban imong family, imong father, imong mother, nga misag ka ng 7 mo ka buok, naglisod ang kinabuhi pero gikaya gyapon ninyo. Happy moments o sa imong mga maalala nimo nga. Mostly, ang among happy moments in the family during mealtime. Wow, yun Yung galanta kami sa TV. Galang tao mas ibigid ya. Oo, amo gina. Amo nang mostly ginahimo namon. So, behind sa mga problema nag-arise, laban pa rin. Yung minsan kahit sa isa ka adlaw, kaanang kami. Kaduha. Oo. Ngano man? Kay, Lisod. ang lisod Jud. Lisod ang kinabuhi. Kaya kung sila trabaho ni Papa. Dati, ang trabaho kong papa, driver siya. Muikot siya sa Mindanao. Oo, tapos ang akong mama, housewife lang. Pero di ka mag-housewife lang. Kay mo ini nagataguyod sa inyong Yes. pamilya, pito mo kabuok. Oo. So, bata pa lang jud ka na nisiga na imong mata. Yan, pitik na imong liog. Kanang kabulo jud ka nga kinahanglan og tabang sa imong mga papa. Yes. So, unsa man nga istorya nako nga nadunggan nako subong nga kanang nag-ingon nga kanang imong papa daw murag nagapa-eskwela pero dili kay siya open-minded sa eskwela. Oo, kay akong kuya na binuang man. Kay ang Di pa eskwela imong kuya Oo, nagbinuang. giba eskwela siya. Bali, 4th year college. Tapos ako, ano pa lang, grade 6. So, pag graduation, syempre, expect akong papa na mag-graduate siya. Pagka-check sa iyang record, 4 ang bagsak. Asa din eskwela ni? Asa eskwela ni? Sa Santa Cruz Mission School Incorporated, kung saan ako nagtatrabaho ngayon. Wow, oo. So, na-discourage imong Oo. papa. After nun, pag-graduate na ako sa akong grade 6, so nag-ask ko sa akong papa, hindi ko may eskwela. Ay, hindi na. Kaya wag ka nang mag-school Di na kasi eskwela. ganun pa rin. Baka manggaya ka din sa kuya mo. Kung ano mo, sina kasi imong kuya. Oo, musundog lang kasi imong kuya. Yes. So, pero piniingon ka nga, pa, dili, papa mo, sukon, jug ko, kinahanglan, jug ko mo eskwela, wala na ka na yung namugos. Namagos jud nga mag-eskwela ko. Kaya that time ang akong auntie ang utol sa akong papa. Siya ang way nag-ingon siya. Sige, kung hindi mo siya pag-eskwelahon, kay kuwaon ko na siya.
Kay siya ako nang mapaskwela sa iya. So from grade 7 until nag-graduate ko, tapos nag-work ko 5 years sa akong auntie ko gastay. Yung auntie din nagpaskwela sa Oo. iya. Amazing mga oy. Pero wala na waste yun. Kay aside sa imong high waste, wala na waste ang pagpaskwela sa imong auntie kay Yes. kay ikaw ang pinakamasipag dahil sa inyong igsuon tanan mo eskwela. Wala na ikakaabot sa Mindanao State University. Wala ikakaabot dito. Wala. Kay pag-graduate na ako sa akong high school, gusto ko talaga na course is HRM. O sa pag na HRM or HRM? HRM? So, HRM ang HRM ko na. siling sa mga mama. Oo, siling sa... Ay, ako ang... Siling ni mo sa mong Oo, kagalingon. ang akon nga gusto na Gusto. course nga kuwaon. So, kay ano pobre man kami, nagambal akong mama, mas cool ka lang dali, may college man ta dali. Ito, nag-decide na ko dito na ko sa Santa Cruz Mission School Incorporated. Kung saan ako nag-work, asa ko nagtrabaho, subong. Dito ko sa eskwela ang natapos ko Bachelor of Science in Community Development. Wow. Una, pag-graduate na ako sa akong junior high school. Ga-expect ko nga akong papa mag-attend sa graduation. Pero wala. Wala. Kay nag-ingon siya. Ano pa na siya? Wala pa na ba nakatapos? Kapag college, ma-attend ko. Discourage good si papa ni mo Oo. kay kuya ni mo. Kay tungkol sa kuya ko. Oo. So, in that way din kasi, I pursue my studies na maging proud Ang imong yung papa ko. gusto Kaya- mo mga MYMP, make your papa proud. Yes. Papa, make MYP. Ako na. Tapos. And after nun, kasi syempre, minsan nang na-discarded din ako, yung mga handouts o yung mga projects ng the projects of my classmates. Ginahimo mo gid. Gina-computerize ko as a source of other, pang patustos din sa aking tuition. Wow. Yun bang, wala aga problema akong papa sa akong mga baon. Kaya in that way, in terms of mga community works na ginahimo na ako sa mga projects sa akong mga classmate, makasustain sa akong pag-eskwela. Sa imong pang-eskwela o sa imong mga baon. Pagkalit na ako sa college, kaya siya expected na ara po ng papa ko. Nag-ingon ako siya pa, salamat, tapos nag-ibig ko. Oo, wala kagin nagsising na gipa-eskwela mo ko subong, nakagraduate na ko. Oh, naghibi. Oo. Naghibi dyan Oh, ko. makahibi gid kay ganang ginahulat gid mo ba nga si papa makaabot sa imong graduation elementary, high school, hangtod sa college nagkanto gid siya. Naghibi pud siya. Yes, nag-ibig po na akong papa. Nag-expect ba siya nga maka-graduate ka? So, nag-expect yun siya kay nakakita naman siya sa akong mga difficulties nga paskin wala kwarta nga magka-eskwelahan, magka-porso gyapon ko. Biskan gasakit ko, gaskwela gyapon. Wow. Nganong importante magyud sa imo ha, Sir Ayan, ang maka-graduate og eskwelahan misag dili uso sa inyong pamilya? Kaya syempre, mo target ng education. Kaya syempre, akong papa kag mama, wala pa nakagraduate. So in that way, para makabuling man pud ko sa akong mga igsuon, nga makatapos yun. So ikaw na nagtabang sa imong mga igsuon Oo. nga maka-eskwela? Bali, ang natapos ko sa akong manghod, ang tong sunod sa akon, the same kami course gyapon BSCD. Ang next tong ako nga manghod nga isa nga about tong only girl namon, license, na siya, teacher. Wow. Teacher na siya. Oo. Tapos ang uban? Tapos ang next, tong Becky ko man gyapon nga manghod, ka-graduate lang, BEd gyapon. Tapos next year, tong namon, social studies, nga bio. Tapos may bunso pa ko nga ginapeskwela, grade 11. Huy, palakpakan naman nato si Sir Ayan. Okay, dili ba basta-basta magpa-eskwela. So after graduation nimo, unsa imuhang gisudlan nga trabaho? First nga gisudlan. Ang gisulan ako first nga trabaho is teacher. Ang first na kong appointment, nag-teach ko sa junior high school namon. 1 week lang pagtudlo sa junior high school. Ang subject kidulaan ko, English. Okay. Yung STED, Secondary Tribal Education, Wow. Religion, Wow. TLE. I love Tapos, it. ang pinaka-hate ko nga subject sa akong pag-high school, trigo, gipatulo sa ako. Nag-ingon ko sa akong principal, ma'am.
mangho ko diri nga subject sa try ko nga gipadudlo mo sa ako nung hindi ko ni kaya. So usa kana ang principal friend po nimo na. Siguro. 60 pas kay ana magka principal. So murag na friend na po nimo siya. Friends with me. Oo, close yung kay mo siya. Yes. Pero unsa ang tribal education? Ang tribal education, amo nang amon nga elective subject. More lang ang content sina is mga ano namon, mga practices namon, way of living, arts and craft as atuboli. Wow! Wait, very important yun na siya nga tribal education to understand ang ato ang tribo sa Pilipinas because daghan kay tag tribo sa Pilipinas dili lang Bisaya ug Tagalog, daghan kaayo na patay mga Tiboli, mga Bilaan, na atay mga Mangyan, na patay mga yung sa dagat naman anong tawag yan? Badyaw. Badyaw. So daghan kitag mga different kinds of mo nang very mixed culture magudta nga Pilipinas. Mo nang we have to appreciate kay kung pila ta ka language ang naata sa tuang kuan pero pila man ta ka language nagkasinabtanay ta, Yes. no? Nagka kuan ra gyud ta grabe. Pero teacher gyapon ka karon. Bali Teacher 10 gyapon ka subong. 10 years, 10 years akong teacher. Tapos 3 years as secretary to the school president. So bali ngayon, secretary na ko. So di lang ka sekretary sa DPWH, sekretary po jud ka, sekretary jud ka sa school, Yes. sa school president. So unsa ang feeling jud nga kanang nagbulig ka sa imong mga magpapa sa pag-eskwela? Na-appreciate ba ka sa imong mga papa? Na-appreciate yun sa akon nga mga ginapanghimo aside nga ginapatapos ako mga manghod. Tapos ang amon balay subong ginirenovate ko na. Oh, I see. Yung ano, diba nung pag-renovate ko, parang starting first 2 week of June, umiyak yung parents ko. Oh, yun sa pag-ingon nimo nga ma. Pa-renovate na to ang balay. Kaya amon balay, ang style sa na dati, nung ano pa, sang college pa ko, gubaon pa siya. Tapos may daw man gahambal nga mga palibot sa amon nga ano man na teacher iya bata tapos ilang nga balay gubaon. Sige sa ginamala kong parents ko, pabayaan na sila. At least taton niya wala man taton gahilabot sa ila. Ang focus lang sa aton nga kinabuhi. Hindi na maghilabot sa ila. Yes. Dili man punta pwede mag-explain sa ilaha nga nung wala ta kapahimo og balay tungod giuna ang eskwela sa mga igsuon nga buang naman siguro ng mga silinganan ni. Mo usay gud di gyud ta dapat manghilabot sa kinabuhi sa uban kay nga naman wala ta kabulok kung unsa ilang ginaagian o unsa ilang giuna sa kinabuhi. Pero tama nang siling nimo sa imong mama nga di ka pabay ilang gyud sila. Di lang gyud mo mag-react kay sila ra gyapon karon. Yes. Di ba? Wow! Nakapaayo na sa balay siyang mama. Pero, ikani, gikan sa peaceful nga kinabuhi, paunsa ka nahimong sikat nga content creator karon. Kay kanong pagbulwak gyud imong kasikatan napaana mi tanan oy. Napaana gyud mi tanan. Nagpitikan. Oh, pitikan gyud mi tanan. Gikan ni siya sa Lake Cebu sa lubot-lubot ni siya sa Pilipinas ha, pero napaana tanan mga Mindanao, Visayas ug Luzon napaana. Pati si Marian Rivera napaana. So, kanang unsa gyud sinugdan ani imong pagka-content creator nimo ani? Bali, nag-start ko content sa akong TikTok last pandemic. Kinsay may inspirasyon ani nga mag-content creator ka? Yung ano lang, parang sa aking sarili lang. Kasi when I do dancing, yung to relieve my stress and also to fulfill my happiness. Kaya nagti-TikTok ako. Dancer gyud ay ka sa eskwelahan pa lang sa Oo. una. Kapag mayroong mga school events, intramurals, school activities, acquaintance, I do dancing. And also, I encourage my co-teachers na mag-intermission din tayo. Kaya bang, para may ano na estudyante na hindi lang tayo nakuturo at may talent tayong Tsaka sumasayaw. nag-i-enjoy din kayo sa inyong Yes. kinabuhi, di ba? Bali, ang una nga nagsikat sa itong last December pag-upload na ako sa Arizona. Sa last December. Oo, last December to siya. So, yung friend ko, nag-invite siya sa akon. Amega, balik ko ang taka ninong sa pamangkin ko. So, nalakat ko sa venue. After naman kaon, nag-TikTok. Mag-TikTok ta kayo para mawas-bawasan ang ikaon nato nga karni. So, pag-upload na ako, nag-increase na lagi ang views. And, yung mga comments,
ano din, parang na-discourage din ako na to continue. Oo, kaya na mo sa comments. Masay mga comment, kabaklaan. And minsan, ang ginareply na ako, confirm. So, na-discourage ko. Tuloy ka ba ni o hindi? Ang views ko, gilan tao. Tapos earnings ko, nagtaas. Ay, sige. Go. Padahin ko ni. Kay, dawan ko mga followers nga na happy kag mo siya mga comments, good vibes gid akong mga content kay gipa tuloy gid ang ako nga content Ipalagpas mo na mga yes. mga basing kay Amo kay gid. isip mo gid ang kuan. No, ang earnings. Usahay gid wala gid pakialam sa kanang mga bahala mo dira basta ako makakwarta ako bahala mo sa iyong kinabuhi. So December na diretso na. Oo. Giun sa niyo pag choreograph ng pitik or Ang pitik parang natural lang, yung parang mannerism ko na din. Oo. Ang pagdance ko ng pitik nung ano pa ako elementary. Kapag sumasayaw, kusang lumalabas yung pitik. At ako din, sa ako nga sarili, doon di ko man ma-predict nga Magpitik ka. oo, magpitik ko. Siya mismo yung kusang lumalabas. So parang kuan siya para siyang kanang movement siya sa imong kabarang 'di ba naitawag na psychomotor ba yan? Yung hindi mo talaga siya mapigil. Ba't ka pumitik ako? Yung parang maring anak na lang gid siya no. Oo. Pero daghan man daw kag kanang pitiks kay kaning pitik man nimo kat man gawas imong kinabuhi. Na-memorize na nimo ning mga pitik nimo sa imong sayaw nimo. Oo, 4. Apat ni siya? 4 classifications ng pitik. Oo. Nabalaan. Karon mo ni nabalaan. Oo. Okay. So usa ni siya ang mga apat ka pitik sige daw. Kay una, half. Ana lang. Ay, murag sa wala lang. Una Oo. half. Ang isa hard. Okay, hard. Ah? Uy, murag gitingog to. Murag nagpa ano tao kayo ka na. Sanay. Kairo, parang nagpa-Kairo. Halipong ko eh. Halipong ko. Tapos, long pitik, yung ganyan. So pag-ana. Tapos ang So, isa, half, hard, long pitik, tapos soft. soft. Ito. So, naka-experience na ba ka nga na stepnik ka sa imong pitik? Wala, Jude. As in? Oo. Uy, baka Kay ano man, kay since elementary man ako, ginahimo akong pitikan. Yung pag di ba may guesting ako sa Pride Month. Nasa ako nun? Sa float. Damo tao. Siyempre, si Pitik Queen. Yung unlimited yung ginawa ko. Pagdating ko ng kondo, yun, medyo masakit na kasi almost an hour. Oo. Pero karon na nimo na experience mo diretso ang pitik kay tagakita nila nga mo pitik kalipay man kay sila. Oo. Kay nakaana-ana na gid sila umisag di na gusto mo ana ba. Nakaana-ana na gid sila. Kinsa may magdahom nga musikat ka tungod sa imong pag-ana-ana nga. Di ba? Mura mga katong iring nga gibutang sa jeep nga mag-ana-ana mo, di ba? So ang mga tao kanang murag manggigil sila sa imong mga labit. Pero ma-inspire sila sa imo nga ing ana ka makahatag og good vibes sa ato ang mga tao. So karon nga nahitabo siya unsa imong mga realization? Yung ang soft moves ko gali kag pitik maka-inspire man gyapon gali ning ginapanghimo ko. So Mga good vibes, ga-message sila sa ako na, Sir, pwede kami ka-shout out. Ikaw ang happy pill namon. Yung mga stress, mga academics. Kasi syempre, ginagaran ko, ginahimo ko itong mga soft moves or kung pila magkapitik ang ginapahimo. Ginahimo ko para ma-inspire man sila for their education. Oh. Pag makita nimo ang katawan nila, ang ngiti nila sa imong mga pitik, unsa imong naramdaman? Fulfilling. So, kani ba nga experience sa imong life? Gina-imagine mo nga mahitabo ni sa imong life? As in? Wala, Jud. Kay, basta tong December, nagsikat na akong tong Arizona nga music. Tapos, ang friend nako nag-chat ang akong high school batchmate. May, anong plano mo, Inday? Mag-abroad ka na? So, sige. I-push ko ng gate nga mag-abroad ko. So, kaya nag-decide ko nag-book ko ticket sang December. Asa nga abroad? Pa Dubai sana. Kaya dito ka magtrabaho? Oo. Kaya gusto nimo mag-level up imong Oo. kuan para pagtabang. Because abroad is, di ba, pag mag-abroad ka sa tuwang pamilya talaga. As unsa imong trabaho nga kuan nito? Bali,
Dancer, no? Dancer din mo gusto trabaho. Bali, kung aral ko sa Dubai, siguro mangita lang ko sa work kung ano ang appropriate sa ako. Unsay nagpa-inspire sa imo nga madto kag Dubai? Sweldo? O ang sweldo. And syempre para maano ko ang ako nga ginikanan. Nga masustain akong needs kag ako nga mga igsuon. Sang December, no nag-decide na good ko nga magpa-Dubai. So nag-book na ko ticket. Pero murag ticket to imong maingon dapat. Oo. Sorry. Ay, okay lang. Isa tayo lang. O tapos, Oo, nag-book ko ticket. Ang una na ako, paano na ko pa Thailand. O sige, if ever, kapag nasa Thailand na, mag-book ulit ng ticket papunta ng Dubai. So, after nun, nung sumikat na, ay, oh Lord, thank you so much. The best kagid, answered prayers. Kaya yun bang, yung mga blessings na binigay ko sa mga outreach program, parang times 5 o times 10 yung balik sa akin as of now. Wala, uy, that's the best talaga kay istoryahan na to na unya further ang imuhang mga outreach program because you are not just pity queen for no reason because you are a pity queen for many reasons and many goals. So mamaya ato na istoryahan unya pero karon ato sang sulbaro na ato ang dakong problema. Okay? Sige. Ni ato ang dakong problema, di na takalihaw karon kay nataka-stiptik na tatungod sa ato ang pity queen. Pero karon atong dakong problema, amo na ginatawag, amo kini ang atong ginatawag na hawak mo ang blank. Kay naami kanang hulaan din niya, hindi kita mabalaan gid kung unsa gid na sa sulod ani. So hulaan nato tapos sabay kita mag-ingon nga hawak ko ang blank. Kung kinsa ang makala, siya ang moingon kung pila ang pitik nga ihatag niya siyang kalaban. Una nga item ni sabay ko. Ayoko. Ano to? Isunod kamera ni. Tama. Atras pa. Sa atras ka subong. Ay, sa sulod? Ha? Tama. So, pasod akong kamot. No. Sige, sunod pa. Kani tama ni. Are. Ay. Sa man ni. Para mura sa kanang rap siya no, rap siya gamay no. Oo. Medyo rap siya. Muning ginagamit sa akong classmate na ko ni siyang tiil pag matulog. Oh, Major Raf. Ano ba to? Kung sa man ni. Kuan ni siya. Moskitero. Ay ka unsa man nimo magkuan nimo? Yung ginagamit sa ano? Unsa man ni? Ginagamit sa Pangligo, yung pang-rub. pang-rap. Unsa man Ang na? tawag doon. Teamwork na lang ni. Wa ta kabalo sa pang-rap eh. Ako na ko kay kanino ko ni unsa man ni presyo ni? Presyo ni oh. Tip. Kani tip ni. Di. Tip. Meron pa rin Ay. Pangligo scrub body. Body scrub. Body scrub aparato. Ano? Hawak ko ang body scrub. Ni Lufa. Hawak ko ang body scrub ni Lufa. Lufa. Hawak ko ang Lufa. Tama ba? Ayun. Yes. Huy, nakuha na. Naguba ang amo ang Lufa. Lufa palang pangalan nito. Lufa. Di gid na to mabalaan. Gid ang pangalan ni Ani. Oh, kaya ko body scrub. Oh, body scrub lang talaga. Oo. Pila. Okay, pila kami nang duha magpitik ani kay na failed man ming dalawa. Ang para sa atin ito is let's give it a 2 pitik. Ato pitik. Ato pitik. Hard or soft? Long. Ay, long. Ganyan. Okay, sige. 1, 2, 3, go. Uy, sobrang saya nung aming cameraman, oh. Lipay. Uy, basi ma-in love ka kay Kuan, ha? Uy, ma-in love siya po. Okay, next item. Ayan, second item na to. Ano ni? Kuan. Ambot, murag naan ni, murag hayop ni ba? Wala. Basi ang beat. Wala, uy, please. Sige, sarod na totong kamot. Ay, kadili sa ko. Papildi na lang ko, yung pitik lang ko. Are? Ay! Namaak? Ay, ano to? Sana? Dili ko. Madlo ko. Masaya. Pwede pasok, hawak ka. Tama ito. Itong hawakan ko.
Unta na. Ito. Nahulog yung iba, nasa baba. Anong tawag dito? Gumagalaw sila sa baba. Sama ni. Hawak ko ang staff toy na maliit. Ano to? Yeah! Reveal. Ay, gaga. Hadlok ko ba? Hadlok ko kay kanang akala ko kanang hayop ba kanang mga anak. Pila ka pitik ang imo ihatag sa ko Ano? Kaya na po bisag isa lang ko dala. 3. Okay, 3. Salamat kayo. O sa man kuan lang half. Ano? 3 half. 3 half. 1, 2, ready. Uy. Uy. I love you, kaayo pitik. Okay, pitik na po ikatulo last na ni siya. Kaya ako na silang giingnan nga malo magreklamo na ta sa doli ani. Kay tapin sorry. Okay, last na ni siya pitik. Atong iso atong kamot. Ug unsa ni siya? Madok ko uy. Ayoko. Baba. Yes. Parang lagi siya may pagkagawa. Ano? Hawak ko ang noodles. Huy, hawak ko ang cheese. Hindi cheese Lami po siya ba? Uy, in fairness naman, ang galing talaga ni Pitik. Palakpakan to si Pitik, be. Pila nga Pitik mo ihatag sa ko, Ano? 3, yung long pitik. Pwede sabayan na lang ko ni mo. Sige. The Pitik Queen. Go. 1, 2, ready, go. Uy, makakabuhi man yung long pitik, uy. Ako pas inyo, i-recommend ako sa iyo, kato ng half pitik na lang mo, ayun gud yung long pitik, kabuhion mo. O karon, solve na to problema, ato na pong istorya ng mga kuan na to. Uy, nasibog po ko, ha? Oh, grabe. Okay, karon, gusto na ko balikan na to atong istoryahan na to, ba nga, mo abroad na unta ka. Kay, nag-book na jud og ticket to Thailand. Nag-book na ko ticket to Thailand April 13 to 17. So, nag-book na ko ato. Pati ako mga hotels. Tapos ning siyempre ning bulwak magyud ning pagkapitik queen nimo, gipakuan sa nimo, iset aside sa nimo. Giset aside sa nimo. Nasayang imong ticket Oo, bala akong ticket, na-book na siya. So, nung time na sa akong flight, takil ko Thailand for vacation lang. Tapos nagbalik. So wala na ka nag-book Thailand to Dubai. Kay kani siya, imo na lang gi-add to for vacation. Yes. Na-enjoy po nimo ang Thailand. Yes, na-enjoy po na ako. Ang sarap ng mga foods nila doon. Tapos na pa, kupon ka. Yeah. At marami ako mga followers doon nung pag ko ng Songkran. Yung pitik queen ko. As in? Oo, marami. Mga Pinoy mga dito agud. So kani, ingon magud ka ganina nga you are not Pitik Queen for no reason. You are Pitik Queen for many reasons and for your missions and goals. So, unsa man ning mga charity nga imong ginaingon? Mostly yung mga charity ko sa within our within our Lake Cebu, community sa Lake Cebu. Community. Mostly yung mga family na walang masyadong kaya. Wala gid mga kuan. Oo. Tapos ng layo ang area. So parang yung nalakad ko sa akong outreach that was February. Kaya yun ang pinuntahan ko. What do you mean nga layo? Kini maglakat mo og pila ka oras pasaka sa bundok? 18 Hoy! hours. 18 hours nga. Sorry, not 16. 8 pabalik and then Sorry 8 pa do, pero papunta. 16 gapon do. Wala ka oras ang 16 hours magabian na mo sa binaktasay ninyo. Oo. Nanay apil na napahuway. O apel ng paway ang 8 hours. Kay kana siya nga community, naglisod na siya nga community. Yes, layo jud. Ginunsa ninyo pagbalaan ni siya nga community? Nabalaan na ako sa tong paglakat sang amon nga municipal mayor sa area. Tapos my friend man ko geographer. So nakita ko ang sitwasyon nila. Uy, to ano ni? Magkadoan ko gini para makatas ng outreach. Kaya tong friend nako, tong from Dubai, nga tong kadoan ko tani para mag-abroad.
nag-ingon siya sa akon, nag-chat siya, may inday, magbigay ako para sa outreach program. Ako, sige. Tapos magdugang lang ko kapag makasahod na ko sa Facebook ko para dako ang impact niya. So pagsahod na ko sa Facebook mga third week of February, yun. Nag-purchase na ako ng mga goods para dalon dito sa Bukid. outreach sa Bukid. Wow. Asa man ni nagikan mo yung ani nga heart nga kanang gusto magid ka mo kuan gyud mo Sa tabang mga outreach gyud. program. Parang nainit man sa akon kasi ang papa ko matulungin din siya. And also, ang akong course, ComDev, Community Development, usually ang among practicum, galakat sa community, magkandak sa seminars, feeding program, magkanda ko mga problema, tapos matag projects. So ibig sabihin gikuan jud ka sa Ginoo, maghimo ko instrumento sa Ginoo. Dili lang kagipasikat sa Ginoo kundi tagaan gyud kanyag kanang murag kanang purpose ba sa imuhang life. Tungod sa content creation nimo nakatabang sa community. Daghang pagplano sa inyong community kay daghan pag mga community ka dito nga nakita nga mga kulang gyud sa tabang. Oo. Daghan pa dyan. Actually, yung pag puli ko last May, ang purpose man ito pagpuli ko for my outreach. Ilan na ba lahat ginawa kong outreach? Mga 7. Damo na 7 outreach. Grabe dam. 7 outreach pod 7 po mo mga igsuon. Grabe jud ka no. So lucky 7 gud imuhang number. So daghan pag moabot nga outreach programs tungod ani kay ang di ba ka na maghili kang mag-help ang tawag sa imo is philanthropist. I think you're gonna be soon a philanthropizers. Sorry lang. Oo. Pero kanang na ba kay plano nga mo sulod sa showbiz? Paano kung kuhaon kag artista? Pwede. Kinsa imong gusto nga ka-eksena? Ikaw? Wow! Pag kita maghiligay non gid tagid ya. Yes. Dili aside from me kay siyempre mga Bisaya man ta diri sa Manila kinsa imo kunwari na kay kalab team. Kalab team ko si Piolo Pascual. Uy, tapos tudluan niya ka ng pitik no si Mr. Piolo Pascual no. Uy, sana turuan niya. Ang gusto ko, ang pangarap na ko sa maturuan niya, matudluan niya si Mr. Pure Energy. Si Gary V. Oh, Mr. Gary V. Anak si Mr. Gary V. Oh. Uy, mamatay siguro kung katawa ba no. How about pelikula? Kung sa imong gusto nga pelikula, nga movie, kung sa man imong genre, ganang love team, horror. Bakit horror yung sinasuggest nyo? Horror yung sinasuggest nila mga buang mapapili asa. Romance ba, love team, action. Pero yung yung horror kanina, yung kapag natatakot ako, huy! Oo. Di ba kailan ta sa tong kaugalingan kabulot ako sa tong gusto himuon nga mga kawan. So horror. Oo. How about hosting? Gusto niyo mo hosting? Pwede, hosting. Oo. Tapos mag-anak ka every time mag-host. Oo. Hello everyone! And then, how about news? Sa news? Pwede. Sa ulo. Magandang gabi. Ito po si Pitik ko. Parang pagasabilgas yun sa iyo ha. How about usaon kiligin? Kiligon si Pitik. Yung kiligin na Pitik ko. Action, how about action? Kunwari, i-invite ka ni Mr. Coco Martin. Yung parang brinal niya ako. Oo. Pagbayon. Ako si Coco Martin. Uy, mabuang siguro si Coco Martin, no? Pero gusto na ko mabalaan lang. Siyempre, tanan imong ginahatag sa imong family, tanan ginahatag nimo sa outreach program, sa amo at tanan gihatag ginapalipay minimo. Unsay makapalipay kay Pitik Queen? Siyempre, ang nakapalipay sa ako, ma-sustain na ako ang needs sa akong family and also sa akong mga community outreach. Kaya as long as my followers are still happy of Pitik moves and soft move, kasi siyempre, yung aking community outreach will still continue. Nganong importante man sa isa ka Pitik Queen na ang pagiging good influence sa mga constituents niya. Kasi syempre, good influence ako ginapakita. Kasi syempre, para motivate man good ako mga followers na simple act of giving, kaya dapat gagawin din nila. Wow! Okay lang puta. Kamo sa imong heart karon? Na apay posibilidad nga kani among cameraman ma-in love sa.
Dali. Kamu sa imong heart karon? Bali, ano pa, focus mo na sa career para mas marami pang matulungan. Wow, that's very good. Kasi, because, siyempre, pero nagkaroon na ka ng relationship, mga ex. Oo. Nung hindi pa sumikat. Uy, so, unsa na kailang reaction karon? Ano, na-shock jud ang ako mga ex. Nagsikat na lagi kam ko. Oo. Wala na, iniwan mo eh. Yan ang kanang buti nga. Pero kani, Dili, amo na gitawag nga mereze. Pero karon sa wala gi pagpugong-pugong kanang para malipay jud ka wala gi lain amo ang gigawas karon kay naalang jud mi sa ABS-CBN vicinity natawagan namo siya si Papa P. Papa P. Papa Peppa Pig. Papa Peppa Pig man yun, di ba si Papa Pig. Pero gusto na ko mabalaan, karon daw naa ka sa Manila gastay. Oo, until Further notice. September. Oo. Until September because of? Parang may nag-invite na din. Yung parang for movie ba yun? Or parang short drama? A movie, short drama, and mga content creation na may mga products po nga involved nga nagatawag po sa iya. So, for more products na alang available na alang sa Manila, si Pitik Queen, pwede niyo siyang kwaon anytime. So, unsay plano nimo after aning imuhang kasikatan sa pagiging Pitik Queen? Okay, ang plan nako for my next, kasi syempre, continue yung yung work ko as a teacher and also yung aking community outreach. Wow. So, i-set aside sa nimo ang katong pagiging sa abroad. Opo, set aside mo na yun. Oh, pero there's so many years pa to come Yes. na pwede po nimo to ma-fulfill. Pero ang cameraman, ma-set aside ba nimo? Okay, palakpakan na to sa Ultimate Queen. Palakpakan na to. Palakpakan na to si Pitik Queen. Ayan. We love you. Pang beauty queen ka talaga. Beauty Pitik Queen. Di ba? Congratulations. Parang pa-beauty na yun Beauty Queen. Beauty Queen. Karon na ta karon sa tong Ultimate Yaw-Yaw. Akong ultimate yaw-yaw sa imuha, you are a selfless human being. And nakita na ko na siya nga selfless ka because imo ang mga igsuon, di man nimo trabaho nga paeskwelahon nimo sila pero ikaw ang push sa imong sarili nga paeskwelahon sila. Worth it pod kay naka tapos sila tanan. Selfless ka in the sense nga wala lang ka nag-stop nga paeskwelahon imo mga igsuon og tabang kundi ni extend po kag help sa ato ang mga community. And selfless po ka kay nga naman lipay na kabahalag mas tipnik na kasi pinitik-pitik din na basta lang mapakita nimo sa mga tao nga malipay ang mga tao sa imuhang pagpitik. Keep on that genuine heart. Keep on that fire burning in your heart na kanang naadyo kay ing ana nga driven nga purpose sa imong life kay kami nga naga-support sa imuha. Very happy me and ma-inspired me sa imuha. And very good nga i-focus sa nimo imong career because usahay lang ni siya maabot sa imuhang life. So keep it up. We will always pray for your up Thank you so much. and your heart. Thank you so much. And pwede ba ko makapangayo og asa ni magipalti mong turtleneck? Saan mo? Okay, ikaw naman po. O sa imuhang ultimate yaw sa imuhang self. Syempre, the good traits na ma-share na ako sa followers ko. Not only followers, but also to the people in the Philippines. Una, I'm hoping that yung mga bashers, if they are commenting below the belt na comments, parang they need to anticipate kung ano yung mangyayari. Kasi minsan, hindi tayo in a good mood. So, be careful Yes. what you comment kasi kung para sa inyo, wala lang yun. Para sa kanya, big deal na yun. Yes. Mental health. Mental health matters. And second, kayong mga kapwa kong LGBT, mostly, damo gabash. The same kung gyapon nga maagi.
As in? Yes. Please support. Kay support kung ano yung kahiligan ng mga kapwa nating LGBT. And the last one is, kung ano man ang imong gusto, kung ano man imong hinaing, i-continue mo gito, i-pursue mo. As long as ang importante, hindi ka makatapak sa tao. Yes. Oy, very good kaayo ang giingon ni Sir Ayan ha. Gusto lang mo to ang gustong i-impart ni Sir Ayan sa ato ang mga katawhan kay para kanang good vibes magut ang ilang dala sa tua. Why not good vibes po ang ato ang balik sa ilaha. Kay we all need good vibes every day. Thank you kaayo, Pretty Queen. Makita gyud nato kung unsa gyud kalalom ang tawo pag may istorya na nato, no? O makita gyud nato pod kung deserve gyud niya ang blessing niya ni Pretty Queen because kanang kung unsa siya ka humble ug unsa siya ka selfless maong na blessing gyud siya ni Lord. Karon bago ta mo kuan, unsay Bisaya ni mga word nga favorite nimo? Or hiligay nun nga word? Or pwedeng Bisaya, padayon. Padayon. Ang sa padayon. Yeah. Padayon lang ta sa to mga live and promote good vibes gud ta ha. Dili ta magpasakit sa mga usag-usa. And kung naa may mga magpasakit og story sa imo ha, Pretty Queen, ayaw na sila huna-huna. Kaya atong huna-hunahon ang earnings. Okay, Pretty Queen, Thank you salamat so ka much. ayos imo pag salamat kay pag-uban nimo sa mua unta na-enjoy ka. Yes, Oh. I will enjoy. Mag-promote ka sa imuhang mga social media nimo. Hello everyone, kay Daisy Pretty Queen. Syempre, para mapanood ang pitikan at mga soft moves ko, you can catch me in my TikTok account, Ironmark 2020, for my Facebook, Ironmark Kulan Kamangkang, and my Instagram, Ironmark Kamangkang. And thank you so much, Mama Cantiveros, for having me here into the team. It's my pleasure to be here. Bibigyan ko kayo ng 20 na pitik. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yay! Oh, salamat. Grabe po ka 20 kapitik. Baka sakit yun sa ulo ba? Wala dyan. And to my followers, also thank you so much for all your support. Okay, with these soft moves and pitik, if you will still continue engaging it, my community outreach will continue. Maraming salamat. Yay! Pretty Queen for the win! Thank you so much, Pretty Queen. More blessings to come and balik-balik lang jud ka din niya, okay? Thank you so much. Daghang salamat kaayo. Daghang salamat po sa mga nagatanaw sa tua unta. Na-enjoy mo sa amo ani Pretty Queen. Amping mo kanunay o magkita-kita na putapuhon diri lang sa Kuan!